Dipolog Numero 1 Tatak RMN. So loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi katong tanan mga sukay natong tigpaminawan niya natong programa Lanog sa Kamatuoran. Matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Unya sa dili pa ta mohatag og ubang pagpangatarungan sa atong pangatarungan pagpangayo og mayong gabi sa ato ang mga kauban diri nga naa diri sa bot ato sang ipahatag ang atong mga pagpasalamat ngadto sa atong halangdong obispo si Bishop Severo Caermare. Ingon man sa tanang mga kaparian sa Diocese sa Dipolog, sa Dapitan, sa tanang mga diocese sa tibuok kalibutan. Aron nga kining atong programa hangtod sa pagkakaroon nagpabilin tungod sa ilang mga paningkamot nga gihatag nila diri kanato. Osbon ko kini ang inyong igsoon si Brad Boygador, Brad Nicolay, si Brother Nicolay Lucinios, si Brad Mike Abbas, Silbert Donduyano, Ronnie Castañares. Okay, ato sigurong ihatag mga igsoon ko sa atong mamumulong karon si Brad Mike, pero sa dili pa ihatag sa nako ninyo ning numero ni Nicolay basig na amoy mga pangutana unya na patay mga oras atong matubag ug di pud nato matubag sunod na pud nga higayon no 0946 096 9653 sunod nako 0946 09 69653. Okay, og naay mga kining mga pahibalo ipasupot sa siguro na ni Brad Nicolay, no? Brad Mike na kay okay Brad, salamat kay Brad og sa gihapon atong gipasalamatan ang atong mga kadagkuan sa simbahan sa Diocese sa Dipolog gikan sa atong kabispuhan, sa atong Bible Director og sa mga kaparian nga nagpaluyon ini atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Sa atong tema karon mga igsoon nga atong pagasaluan mao ang Santos nga Eucharistia or sa laktod nga naanda nato ang Santos nga Misa. Mosugod ta sa iyag yung basic nga definition sa nining maong sakramento. Matud pa gingon nga kini mao ang usak sakramento nga diin si Kristo ubos sa porma sa tinapay og sa bino nga tinuod gayud nga present ang iyang lawas ug dugo aron mahimo siyang ihalad o maghalad sa iyang kaugalingon sa di dugoon nga paagi ngadto siyang amahan og gihatag kini niya
ngadto sa mga tumutuo aron mahimong kalanon sa ilang kalag. So mao na ang gitawag nato definition sa santos nga misa kon Holy Eucharist. Ang sa balaang kasulatan ato nang masugatan nga miingon si Kristo nga siya mao ang pan. Siya mao ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ang mukaon siyang unod ug moinom siyang dugo, walay kamatayon diha kaniya. Og iyaning gibalik-balik mga igsoon. Kining maong pulong iyang ginabalik-balik sa pagkatinuod ang akong lawas o ang akong unod kalanon gayod o ang akong dugo ilimnon gayod. So mao ni ang mga pulong nga na mabasa nato sa San Juan kapitulo 6 versikulo 35 ngadto sa 51. Og mopadayon po ta ka sa Juan 6:51 ngadto sa 59. So mao na mga igsoon, ang pulong Eucharist mao ang usa ka buhat sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Nga ang maong pagpasalamat sa iyang mga gipang intalang mga kabuhatan, creation, sa iyang pagpasaylo sa atong mga sala, pinagi siyang bugtong anak, redemption, og ang pagbalaan sa atong kalag, tawag natog sanctification. Sa balaang kasulatan, kining pagpasalamat o daig sa Ginoo, mahimo kini nga gitawag nato og individual thanksgiving, na sa gitawag tog community thanksgiving. Bisan pa gani sa daang tugon na kanang paagi nga gitawag nato communal thanksgiving. Ang kinatibuk-an nga komunidad o katawhan sa Dios nagapasalamat o nag-ila ngadto sa Dios. Sumala sa itong mabasa sa ikaduhang Makabeo, 2 Makabeo, kapitulo 9, versikulo 26. Naapo na sa ikaduhang Kronikas, kapitulo 9, versikulo 28, ngadto sa 29, mga igsoon. So, mao na ang bisik nga atong mahibaluan may kalabutan sa Santos nga Misa. Ang angay nato nga tulubagon karon o atong ipatinaw kining gitawag nato ang doktrina sa o the doctrine of transubstantiation o the dogma of transubstantiation. Unsa man ni mga igsoon? Ang pagtulunan din human ka panalangini sa pari ang pan og bino, kining pan og bino na himong tinuod nga lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo sa kinatibuk-an. So pinaagi sa pagampo sa atong kaparian sa panahon sa consecration, si Kristo mismo mo'y nag-transforms sa pan og bino ngadto sa iyang kaugalingong lawas og dugo. Pero mangutana ta, saon sa bang paagi, mga igsoon? So atong sugdan din sa labing intalang bisikan nga, labing bisik nga pagpamalandong kung saon sang hitabua nga mahimo kini ang pagkabalhin sa pan ug bino ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Atong timan-an pag-ayo mga igsoon nga sumala sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 gingon nga mahimong malisod kini alang sa tao apan alang sa Dios walay imposible kaniya. Mahimo ang tanan. So kini palang daan atong timan-an nga walay imposible sa Dios. Nothing is impossible for God. Nga ato sang nasayran nga pinaagi lamang sa pulong sa Dios na himo ang tanan nga butang sa kalibutan.
Una, kung atong basahon ng Isaias, Kapitulo 55, versikulo 11. Unya, naapod na sa bagong tugon, sa Hebrehanon, Kapitulo 11, versikulo 3, nga pinaagi sa pulong na himo ang tanan. Pulong sa Dios na himo ang tanan. Unsa pay lain nga kamaturan sa balaang kasulatan nga pinaagi lang sa pulong ni Kristo o pulong sa Dios na hitabo ang usa ka butang nga dili mahimo sa usa ka tawo. Pananglitan ang kasal sa kana, mga igsoon. Atong hinumduman nga ang kasal sa kana nga diin ang atong Ginoong Kristo ug iyang mga apostolis ug ang iyang mahal nga inahan, Birhen Maria, na giimbitar sa maong kasal sa kana. O nahibaw-an sa mahal nga Birhen nga nahutdan og bino ang kinasal. O alang sa mga Hudiyo, kung dunay salo-salo, usa ka makauulaw, mga igsoon. Sa usa ka banay, sa usa ka Hudiyo, nga kung naay salo-salo, wala na sila'y bino o walay bino. Pero mangutana sad ta, ngano pong mangandam ang hingtungdan nga kinasal? Nangandam, mga igsoon, pero nahutdan sila og bino. Kay og atong hibawon o tunan ang batasan sa mga Hudiyo nga kung naa sila'y salo-salo, mahimo nga duha ka adlaw sa di pa ang salo-salo, nana sila'y kaon, nana sila'y inom. Human sa adlaw nga maugyod ang untang ilang kasalugan, dili pa gina mahuman. Kaya naapa may daghan nga mga ilang mga bisita bakaha, nga gikan sa laing lugar nga di pa makauli. So, nanagya po yung kaon ay inom. Mura na og piyesta sa Bulanon, mga igsoon. So, nakapangandam ang hingtungdan nga kinasal. Pero, pag-abot na hinuon sa kasal, nahutdan sila og bino, mga igsoon. O pagkasayod sa mahal nga Birhen, iyang giduol, si Kristo, o iyang gipahibalo, nga nahutdan sila og bino, ang kinasal. Kini gibuhat ni sa mahal nga Birhen, bisan wa muduol kaniya ang hingtungdan nga kinasal aron mangayo og tabang. Kumuusa siya ka babae o sinayura na niadtong panahon ni San Jose, yang gibati sa hingtungdan nga kinasal ang usa ka makaulaw nga eksena nga wala nay bino. So miduol sa siyang anak kay nasayod siya nga gamhanan og Dios ang iyang anak. Pero sa sinugdan, mingon si Kristo, unsa man kana alang kanako og kanimo babae, wala pa mabot ang akong takna. Pero taliwala niya na ang mahal nga Birhen, wag yun mo lingkod lang, bisan ang tuno sa atong Ginoong Kristo, ingon sa mi action bakaha og balibad ang iyang bugtong anak. Pero nasayod ang mahal nga Birhen nga di siya kabalibaran sa iyang bugtong anak kay gimahal o siyang labing mahal nga binuhat sa iyang anak. So instead nga muhilom na lang siya, miadtoy nun siya sa mga sulugoon, niadtong kinasal og iyang giingnan, buhatan ninyo kung unsa may isugo niya sa ato pa ni Kristo. Og tuod man ang atong Ginoong Kristo may order siya nga adunay unom katadyaw nga gisudlan sa tubig o pasudlan og tubig og kini mo'y panalinginan sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi lang sa pulong ni Kristo ang tubig na himong labian nga bino. Og gani ang mga nakatilaw niadto natingala og diingikan ang maong lamian nga bino. Gihimo kato ni Kristo, pinaagi lang sa pulong. So usa na sa ehemplo, mga igsoon. Asa pa nasayod ta nga niadtong higayon nga naa sila sa lanaw sa Galilea o sa dagat sa Galilea. Diin adunay dakong unos
o dakong inon talang kusog ng hangin. Pinaagi lang sa pulong. Pinaagi lang sa pulong ni Kristo. Sa dihang iyang gipahunong ang unos, diha-diha dayon. Mi tuman ang hangin. Mi tuman ang unos o mi balik sa kalinaw ang dagat. Kini uguban pa nga mga bahin sa balaang kasulatan nga pinaagi lang sa pulong ni Kristo. Pinaagi lang sa pulong sa Dios na himo ang tanan. Unya, sa Isaias 45, versikulo 11, mga igsoon, labi na sa Duay version. Ngayon, ang Diyos, sa buhat sa akong mga kamot, sugua o usisaha ninyo ako. Isaias 45:11. Ang Santos nga Misa, ang pag-ampo sa mga pari sa pan og bino ngadto sa tinuod nga lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo, buhat ni nga iya sa Dios. Og pinaagi sa pag-ampo sa pari si Kristo mismo, mo ang mo transform, mo balhin sa iyang substance gikan sa pan og bino lamang ngadto na sa iyang tinuod nga lawas og dugo, mga igsoon. Og dinhi, mga igsoon, atong mabasa na sa Matthew kapitulo 26 ngadto sa city. Mao ni ang katong sa katapusang panihapon. Naapo na sa sa uban nga bahin sa balaang kasulatan. Pero ang Matthew 26 ngadto sa city, mao ang labing sayon nga timan-an nato pag-ayo. Mingon ang atong Ginoong Kristo, mikiwa siya sa pan og mingon siya, kini mao ang akong lawas. Og humani adto, mingon siya sa iyang sa bino, kini mao ang akong dugo nga akong nga igaula alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. So ang human sa katapusang panihapon o human sila nangaon, ang atong Ginoong Kristo nagsugo ngadto siyang mga apostolis sa iyang mga ministro. Nagsugo siya nga ang iyang gibuhat kadtong pagpanalangin sa pan ug bino nadtong katapusang panihapon. Ngadto siyang sa iyang mga apostolis, mingon siya, buhata kini ninyo alang sa paghandom kanako. Sa Lucas kapitulo 26 versikulo 9. Ang sugo, mga igsoon, ang sugo sa atong Ginoong Kristo ngadto siyang mga apostolis, buhata kini ninyo, kining akong gibuhat karon. Inyong buhaton usab tumong aron sa paghandom kanako, matud pa sa atong Ginoong Kristo. San Lucas 22:19. Ang pangutana, unsaon ba pagkahimo sa mga apostolis sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo? Mahimo sa mga apostolis tungod kay uban sa maong sugo. Uban sa maong sugo, gihatag usab ni Kristo ang gahom sa pagbuhat niini. Pananglitan sama ragod nga magsugo ta og tinapay, sa tong anak sa tindahan. Uban sa maong sugo, pagpalit og tinapay, it carries with it the authority sa maong bata sa pagdala sa maong tinapay paingon diha nimo, aron matuman ang imong gisugo. In like manner, nga sa dihang gisugo ni Kristo ang iyang mga apostolis sa pagpanalangin sa pan ug bino, sama sa iyang gibuhat aron sa paghandom kaniya, niya nang maong sugo, giuban niya paghatag ang gahom aron matuman ang iyang gisugo, ang gahom sa pagpanalangin sa pan ug bino ngadto na sa iyang matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Og kini ginabansay ni
sa mga apostolis sa misaka ng atong Ginoong Kristo. Sumala sa sulat ni San Pablo nga to sa taga Corinto. Unang sulat ni San Pablo, 1 Corinto, Kapitulo 10, versikulo 16. Nga matud pa ni San Pablo nga ang tinapay gayod, mao, ang pakigambit sa lawas sa atong Ginoong Kristo. O dinhi mga igsoon, baliko nato nga diha sa panalangin sa pari sa panahon sa konsagrasyon ang pan ug bino na himong lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Ang unang atong masugatan nga pangutana mga igsoon naana sa Hebrehanon Kapitulo 27, Hebrehanon City, versikulo 27. Hebrew chapter 7 verse 27. Mo ni sagad pagakutloon sa atong mga kaigsunan nga mga igsoon nato nga naa sa bang pundok. Mayon sila, si Jesus mihalad og makausa lang og dili na sublion, matud pa sa Hebrehanon Kapitulo 7 versikulo 27. Ang maong bersikulo o kapitulo mga igsoon, mao ni ang paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon didto sa cross aron pagtubos kanato. Mao nay gipasabot sa Hebrehanon City 20 nga di na pagasublion. Kay matud pa sa Hebrehanon 9:26 siya misulod sa makausa og dili na pagasublion pa. Pero sa ako nang gingon, kadto may kalabutan sa iyang kamatayon didto sa cross nga wala na pagsubli. Kay naana sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 46 nga ang halad sa lawas ni Kristo sa bayhon sa pan gihimo sa templo matag adlaw. So dili day wa day labot ang paghalad sa pan ug didto sa templo. Dili na mao ang gipasabot ni Kristo nga sa makausa lang. Balikon ko ang gingon nga sa makausa lang mao ang iyang kamatayon didto sa cross. Lain nga talang gamiton sa atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko mo ang Hebrehanon Kapitulo 10 versikulo 11. Mingon sila nga ang halad kuno sa pari sa matag adlaw wala na kinahanglana. Hebrehanon Kapitulo 10 versikulo 11. Mga igsoon, kining halad nga gingon dinhi sa templo sa mga pari dili ni ang pari sa atong sa panahon, sa atong bagong panahon, or ang pari ni sa daan nga tugon. Pero ang pari nga iya sa atong Ginoong Kristo sugod sa iyang mga apostolis nga maong una niyang mga kaparian sa atong mga sa atong Santo Papa, sa atong mga kardinalis ngadto sa kaobispuhan o sa mga kaparian nato. Dili ni mao ang giingon nga ang pari nga halad sa mga pari sa matag adlaw wala na kinahanglana. Kay sumala sa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5, ang pari ni Kristo naghalad gihapon sa halad nga espirituhanon o matud pa gikahimutan sa Dios pinaagi ni Kristo. 1 Pedro 2:5. Og sa daang tugon kani panagna na ni Malakyas sa iyang Kapitulo 1 versikulo 11 nga gikan sa pagsubang sa adlaw o pagsalop niini adunay dakong halad nga putli alang sa akong ngalan. Please take note, gikan sa pagsubang sa adlaw o sa pagsalop niini. Adunay putli nga halad nga
himuon sa ngalan ni Kristo o ngalan sa Dios. Tuod man mga igsoon, atong nasayran nga adunay mga 200,000 masses offered sa tibuok kalibutan sulod sa 24 oras mga igsoon. Nga naman, kay nining mga orasa karon, gabi ita din sa Pilipinas. Mahimo nga wala na misa ta karon. Pero sa ubang lugar naagyapoy mga misa. Sa Amerika pananglitan o sa Europa nga adlaw didto karon. So naagyapoy mga misa bisan pa nga dinhi sa ato makaingon ta nga wala na misa. Pero ang tibuok kalibutan mga igsoon, there is an estimated number of 200,000 masses offered all over the world within 24 hours. So mao na ang dita nga atong nakuha mga igsoon base nining panagna ni Propeta Malakias, Kapitulo 1, versikulo 11. So ang gingon usab day nga wala na kinahanglana nga halad, mao kadtong halad sa dugo sa mananap mga igsoon. Kay moingon man na sila, naman na sa Hebrehanon 10:5 nga ang halad wala na kinahanglana kuno ang paghalad sa templo o sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Halad na sa dugo sa mananap nga pagasunugon. Mao na ang giingon nga wala na kinahanglana. Kay lagi sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang iyang kaugalingong lawas ang iyang gihalad didto sa cross alang sa kapasayloan sa tanan mga sala sa katawhan. Kunya moingon na sa dangatong mga igsoon nga kanang pag-ingon ni Kristo ngadto sa pan og sa bino nga kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Ang atong Ginoong Kristo ni ana nagsambingay lang matud pa sa uban nato nga mga igsoon nga mga dili Katoliko. Nagsambingay lang kuno. Mga igsoon, bisan gani kung imong basahon lagi sa itong teksto ng akong nahatag na sa Juan Kapitulo 5 versikulo 35 ngadto sa 59. Kini gibalik-balik dinhi sa atong Ginoong Kristo sa makadaghan. Mayon siya, ako mong tinapay nga nanaog gikan sa langit, ang mukaon sa akong unod, ug minom sa akong dugo, makabaton sa kinabuhing dayon. Unya, yan usab giusab, sa pagkatinuod, nga ang akong unod kalanon gayod, ang akong dugo ilimnon gayod. So mao na mga igsoon, gibalik-balik sa atong Ginoong Kristo sa pagkatinuod. Unya, moingon ang atong mga igsoon na nagsambingay lang. Si Kristo nagali na. Moingon ta, kani atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, basta dili mabasa sa Biblia, dili na tuhuan. Pero naay mabasa, muli kay noon. May lang kung sila moingon nga dili mabasa, dili tuhuan. Karon kay na may mabasa, gibalik-balik kina sa itong Ginoong Kristo. Nga pagkatinuod, ang akong unod, ilimnon gayod, ang akong dugo. Sa ang akong dugo, ilimnon gayod, ang akong unod, kalanon gayod. Kunya, magsambingay pa ang atong Ginoong Kristo niya na. So, mao na mga igsoon, nga sa panahon sa mga apostolis, sila mismo naghimo santos nga misa na tumabasa sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 nga gingon dinhi sa English Bible nato, on Sunday we gathered for a communion service with Paul preaching until midnight. Unsa kuno? On Sunday, we gathered for a communion service. So, mao ni ang santos nga misa. Gawas nga, nagtipik-tipik sila sa tinapay, naapod ang wali ni San Pablo
o yaman ning gipaabot gani sa tungang gabi kay pagkaugma mugikan usab siya sa laing lugar. O mao na nga atong santos nga misa mga igsoon, naay pagtipik-tipik sa tinapay o uban niya na mao ang wali o homily pinaagi sa mensahe sa Ibanghilyo sa matag Domingo nga ipaambit sa atong mga kaparian. Practically, mauna ang santos nga misa nga sa atong panahon karon atong ginabansay. Balikon ako, Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7. So, moingon na pod ang atong mga igsoon nga dili ba kanang naa sa Mateo 26, Kapitulo 26 ngadto sa 27 o 28. Maingon man si Kristo, ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo makatbaton sa kinabuhing dayon. So, duha ka specie di ay ang dawaton sa mga tao. Pero ang inyo lagi, nganong pan raman, nganong tinapay raman. Mga igsoon, adunay duha ka dagkong rason ni ana mga igsoon. Una, ang kanang gitawag natog hygienic reason o scriptural reason or biblical reason. Moderatso na lang ta sa biblical reason mga igsoon. Una, balikon ko, pag-ingon sa atong Ginoong Kristo nga ako mo ang buhing tinapay nga nanao gikan sa langit, buhi gani, asa gali ng unod na ginay dugo mga igsoon. Kay buhi man siya. Pero patay na, bisang saan pa na ni mo hiwa-hiwa ng lawas sa patay nga tao, wa na ginay unod mga igsoon. Sumala itong mabasa sa Juan 6:51. I am the living bread. Balikon ako kay buhi, ang asa gani ang unod na ginaang dugo mga igsoon. O sumala sa Roma Kapitulo 6, versikulo 9. Si Kristo buhi sa kanunay ug wala nay kamatayon. So mana mga igsoon nga ang gipagadawaton sa mga tumutuo labi na og panahon sa daghan nga manimbahay, kana lang ang lawas sa atong Ginoong Kristo mga igsoon. Pero na mga higayon nga apil ang bino kay may gusto sa uban nga mga igsoon nato nga duha gyud ka species. Pero ang duha ka species nga kanang gitawag natog obligado gyud mao ang atong mga kaparian. Kay sa panahon sa katapusang panihapon, walay limen o lima niadtong maong pagpamulong sa atong Ginoong Kristo. Ngayang ipadawat ang iyang lawas o ang iyang dugo. Kundili, puro kadto, mga ministro, puro mga pari ni Kristo, mawang 12 niya ka mga apostolis. Pero alang sa mga tumutuo, mahimo no, nga lawas na lang o pan na lang ang dawato nila. Kay balikon lagi nako, din gani ang buhi nga lawas na agyod ang dugo. Sumala sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 nga ako nang gikahatag kaninyo mga igsoon. O katulging ingod nga simbolo lang lay ko no. Dili na mga igsoon nga simbolo. Gawas nga gibalik-balik kidto sa atong Ginoong Kristo nga sa pagkatinuod di wa gina magsambingay atong Ginoong Kristo. O sumala sa 1 Corinto Kapitulo 11 versikulo 27 mga igsoon, giingon ni San Pablo, ang mokalawat nga dili takos sa lawas ug dugo ni Kristo. Dili takos. Mga igsoon, ang original nga hubad gyud giingon ni ang modawat sa pan o kun sa bino nga dili takos, ang nasad-an niya mao ang lawas ug dugo ni Kristo.
bisan asa nga to species nga pagadawaton nga dili siya wala siya diha sa grasya sa iyang pagdawat, ang iyang nasad-an mao ang tibuok lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. So dili simbolo. Kay kun maingon ta ang simbolo ang sa atong nasod, ang flag mo'y simbolo sa atong nasod. Kung gision ang flag nato, wa maapil pagkagisi ang atong nasod. Kay simbolo raman. Kung ang pan ug bino simbolo lang, ang masad-an nato, pan ug bino ra gihapon. Pero giingon ni San Pablo, ang mudawat sa pan ug bino nga dili takos, nakasala siya sa lawas ug dugo ni Kristo. So, mao ni mga igsoon, ang ako sa ang paambit o humanini na sa daghan nato nga mga mo paambit ini mga igsoon nga may kalabutan nining tema karon nga atong gitabangan o pag atong ginaambitan. Okay, daghang kayong salamat Ronnie nga atong ihatag ni Brad Ronnie. Kailan naman mo ni Brad Ronnie Castañares, no? Brad? Okay, salamat bro no sa panahon o maayong gabi sa ato ang mga kaubanan, labi na gid sa ato mga pinanggang tigpaminaw, labi na akong amigo diya sa Dawin no, sa Barangay Bunga, si Brother Winnie Alegria, pastor po di kanhi sa Pentecostal, o karon may balik na sa simbahang Katoliko, o ako ang misis diya sa Sikaya, blaminaw nining atong programa ning taknaas kagabion. So nindot kay ato ang tema attorney no, kanang gitawag nato og sa simbahan, Eucharistia. Unya sa mga attorney, gitawag ni siya sa una og Lord Supper. The Lord Supper. The Lord Supper. Unya, ang Lord Supper na mo attorney, ingon mig Lord Supper, pero dili gito Lord Supper kay simbolo man. Unya, natingala mi sa una attorney nga nag-perform na mo niya na moingon mi nga kanimo ang simbolo sa lawas og dugo ni Kristo, pero sa Biblia attorney wa jud basa ang simbolo, no? Maunali. Oya, klaro kay diri sa giingon diri sa Matthew 6:11, giingon nga ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Unsa ning pagkaon no? So kung basahon nato diri sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 46, klaro kay diri attorney, nagpadayon sila pagtigom matag adlaw dito sa templo og naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. So nagpadayon matag adlaw. So unsa man ni pagkauna? Klaro kayo no sa ato ang simbahan ang gitawag nato og Eucharistia. Yan, natingala ko sa una nga himuon na mo ni sa isa ka tuig no? Unya, urag nakasabot-sabot naman po itong uban sa isa ka bulan pero wag yun na ito mabasa di sa Biblia nga sa isa ka bulan ara po himuon. Napoy uban nga tinuig. Pero ang Biblia klaro kayo nga matag adlaw. Nganong gihimo na binulan or tinuig sa laing mga relihiyon tungod kay wala sila nagtuo nga kani mo'y tinuod nga lawas og dugo ni Ginoong Hesukristo. Kay himuon raman sa tinuig, himuon raman sa binulan, himuon raman sa sinimana. No, pero ang simbahang Katoliko nindot kaayo nga naman nagatuo gyud nga lawas og dugo ni Ginoong Hesukristo kining maong atong gihisgutan. Kay klaro kay diha sa Matthew 26 no, bersikulo 26 hangtod sa 30. Unya, nagpasalamat ko ni attorney kay niining maong nga pagtulunan nakasabot ko pag-ayo. Kay sa akong pagpamastor nagahimo mi og murag karang magtiaw-tiaw lang, no? Tiaw-tiaw ba? Unya, kung imuha daing palawman ang pagtuon mahitungod sa kaning pagtulunan mahitungod sa Eucharistia, makaingon ka nga bintaha ning nagatuo ka nga tinuod gayud ang lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo. Nganuman tungod kay matod ba diha sa kanang Juan, no? Klaro naman yung kaya ni attorney. Sige, may kabasaan ng Juan attorney, pero ambot lang, nganong wala ni manamo ni tagayog pagtagad ba? Kaning diha sa Juan size 53. Size 51 hantod sa 51, then lockdown ta sa lanto ta 53 hantod sa 54. Mao ni ang ako abang nasabtan, no? Sa dihang diri nako sa simbahan kay naa dinhi ang nindot kay attorney. Ako mao ang pan nga gikan sa langit.
Inintuo masad niya ni, no? Ang naghatag sa kinabuhi, ang mukaon nini nga pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Oh, lukso ta diri sa 53. Singon mi Jesus kanila, si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa tao, ug dili minom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Og mingon siya sa 54, ang mukaon sa akong unod og minom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Og banhaon ko siya sa katapusang mga adlaw. Kami unsa may among gikaon simbolo? Ang pangutana, banhaon ba mi? Makabaton ba mi og kinabuhi? So mo na ako encourage sa ako makaibanan kanhi nga mga wala nagatuo sa gitawag o kanang tinuod nga lawas o dugo ni Ginoong Hesukristo. Balik na ta sa simbahan Katoliko kay mao ni ang tinuod nga simbahan nga naga-perform ni ini nga mao nga pagtulunan tungod kay sa atoa. Kanhi wa gyud ta ni mga maigsoon. Unya dili ra ba ta makabaton og kinabuhing dayon? Unya ahamang ka, mukaon ka og dili. So nindot gyud nga mukaon ka aron makabaton ka og kinabuhing dayon. Now, napailain na tong kuan Brad pa isumpay na Brad nga sa dihang mao lagi namulong si Kristo nga ang akong lawas kalanon gayud nga akong dugo ilimnon gayud. Nagbagutbot ang mga tao nga wa mo tuo ni ini. Unsaon gud pagkaon na iyang unod, unsaon gud pag-inom na iyang dugo, unsa man na balbal tay ni. Mao na karon ang gihimo sa ubang mga igsoon nato nga mga dili Katoliko. Di makasabot sa gisulti ni Kristo og magsigbagulbol sila. Unsaon paghimo sa unod o lawas ni Kristo nga atong kalanon ang iyang dugo. Tinuod gina attorney kay wala man mi nagtuo attorney nga inig kuan sa pare mahimo na ginang kuan, mahimo ginang tinuod nga dugo og tinuod nga pan unod ni Ginoong Hesukristo, no? Wa gid mi magtuo kay mahitungod na ng transubstantiation. Wa gid mi gatuo mi inana. Kaning lain pa ito, Brad, nga katong pagpaligon na nagyutay na atay daghan kaning mga kining bahina sa Biblia gipamatud-an ni sa mga daghan nga mga milagro sa tibuok kalibutan nga dili matugkad lang og ordinaryong hunahuna sa tao. Ang pagkahimo sa pan og bino ngadto gyud sa tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Usa niini mga igsoon ang kadtong kanong gitawag nato nga katong milagro lagi sa pan ug bino didto sa City, Italy, mga igsoon. Nga hangtod karon nahimong buhi na preserve ang maong pan nga nahimong unod o sa ilang pag-examine sa mga doctors o sa mga chemist. Ilang napamatud-an nga ang unod gikan yun sa kasing-kasing sa tao o ang dugo, tinuod yun nga dugo sa tao nga doon na pagani type EB. Gika na ni adtong human gipanalanginan sa usa ka monghe o usa ka pari sa City, Italy. Kay kining mong pari god mga igsoon o kining maong monghe sa sinugdan wa gyud siya magtuo nga human niya konsagrar sa pari sa pan og bino na himong lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo ang iyang gikonsagrahan nga pan og bino. Miabot ang panahon nga gipakitaan gyud siya sa usa ka dakong milagro human siya makakonsuma kapanalanginan niya ang pan ug bino diha sa iyang mga mata nakita niya nga ang maong pan ug bino nahimog yung tinuod nga unod o matud pa sa finding sa mga chemist part sa atong kasing-kasing o part sa kasing-kasing sa tao o ang dugo tinuod gyud nga mga dugo nga kompleto gyud sa iyang mga elements sa usa ka dugo sa tao. So nindot kay attorney no kana mo nga kanang sana milagro no sa ato ang simbahan. So kami attorney wa gi milagro kay wa magi sa una wa gi milagro kay wa may gatuo. Unya simbolo ra pod. So mo na attorney nga akong ika-encourage no sa ato mga kaigsuonan nga nasa Pikas Coral nga balik na ta sa simbahan kay mao ni katudlo sa kinatibuk-an nga kan mauturan. Kay dugay namong gay mo diha nya naka
wa gyud mo nakakita og milagro, no? So mo na ang milagro naagyod sa tinuod nga simbahan. Gikan pa ni Ginoong Hesus nagahimo siyang milagro ug hantod sa atong kapanahonan karon nagahimo og milagro nganuman naamantas kamatuoran. So dire na ko taman siguro attorney, no? Pero niadtong mga lugar brad nga walay pagtuo niya, wa gyud maghimo og mga milagro ang atong Ginoong Kristo. So gikinahanglan gyud nga natay faith o pagtuo sa atong Ginoong Kristo aron mahitabo ang milagro. Mahitabo ang milagro. Okay. Daghang salamat attorney. O sa atong mga kaubanan. Okay, daghang kayong salamat Brad Ronnie, no? Unya si Brad Silbert ato pong ihatag kay lagbon punig magpambit may tungod ani. Okay, na murag na hurot man ni attorney. Pero dirito lang ko sa katubang ingon ba nga ni Brad Ronnie nga ag sa inyo sa una o kanang uban gani dili nila gitaga-adlaw na ay once a month or once a year. Now kung once a month lang or once a year, kung saan pagkatuman atong gikutlo po nimo sa Malakias 1:11 attorney, no? So Ikan pagsubang sa adlaw. Kay Hantod pagsalop ni... Di man na siya matuman. Kay pag ingugikan sa pagsubang, hantod sa pagsalop sa adlaw, ang putling halad pagahimuon sa mga kahintilan. Di ba? Niwa man gyud laing katumanon anak kana man yung adlaw-adlaw nga misa. Kay kung dili maadlaw-adlaw, so dili matuman tong sa Malakias 1:11. Oo. So that proves ra gyud nga ang Katoliko mo tinuod kay naa man natuman sa Katoliko. Di ba? Unya lain pa pod na ampoy mag-awat-awat lagi anang kanang atong gibuhat ba. Then dagan na po din ta dito sa authority. Kinsa may naay authority mo konsagrar sa panugbino. Buhata kini ninyo aron sa paghandom kanako. Kay ang giingna ni Kristo ana ang mga apostoles. Unya wala siya magtawag og bisan kinsa, mga apostoles gyud. Unya si Kristo ra ba ug ang mga apostoles dili ra ba bisan kinsa may gidelegate na ilang trabaho. Kundi kadto yung gi-ordain nila, laying of hands ba attorney. Yes. Unya tan-aw na to sa history, mga obispo ra man gyud moy naay connection ana nga authority. So mo nang sila ra moy ngari sa atong kaparian. Yes. Dayon kay ga-ordain man po sila extend sa mga pare mo nang apil na po ang mga pare. Pero kita dili ita kay laiko ra man ta di man ta ministerial. Igo lang ta mo depensa nila. Okay, bad. Okay, bad. Bad boy, doon na patay asa man tong atong igsoon si Brad Nick kay si Brad Nicolay tood. Okay, Brad Nicolay. Bad boy, no, na may mga text na to, bad boy, ganahan po ka mo to, baga nila ito ipakita o na ito no. Okay, si pag dugang no sa giskutan sa itong mga kauban, bayan na ng tema sa sakramento sa Eucharistia. Kini sakramento, balaan din no, ambot pasabot ni ini nga from the word in the Latin is sacramentum, no, balaang timaan. Nga gani nga mao nga adlaw, sa ka special nga adlaw, no, diya sa adlaw nga Domingo. Nga kaning adlaw Domingo sumala sa Biblia na sayo na mo nga adlaw kinis pagkabanhaw, no, sa atong Ginoong Kristo. Wala gid siya nabanhaw sa adlaw nga Sabado, no, nya sumala sa San Mateo 28 versikulo 1 tama 16 no, mabasa man yun na. Unya attorney atong nadunggan sa kaniadto sa atong kauban nga mihalin na sa lain nga istasyon, no, nga sumala man niya nga ang adlaw nga Domingo kuno tig alatuan kuno og minteryo, no, kay naa man gyud mabasa nga niadto sa lumngana, no. Pero nganong kana may atong basahon ng atong minteryo nga naa may mabasa nato nga ang mga apostoles ni simba sa atong Ginoong Kristo. Correct. Nganong katumang atong minteryo? Mangita gyud sila og problema. Kana naka-analyze ko na mga miagi nga mga adlaw, no, nga nganong kana man, no, nga naa may adlaw Domingo nga ni simba mga apostoles atong Ginoong Kristo. Mo na nga yang pangutana ngano pong Domingo gyud pagsimba mga apostoles. Ngano bang dili ang Sabado sa mga igsoon natong mga Sabadista? Okay. Okay. Brad Boy, na pagkay daghang ipang
Murag nahurot. Daghang kayong salamat, Brad Nicolay. Murag nahurot naman. Narot na. Hurot-hurot naman siguro nag... Yarog. Basahan ko nun ng text, Brad Nicolay. Kung saan ang text nila diha. Napamantay ka mayong oras. Okay, itong gibas. Dayon diri nga sayop daw Katoliko kay Birhen pa si Maria nga gihilabta naman ni Jose matod sa SDA. Meron... Okay boy, Brad boy. Basig ikay mo nagtimpla na. Dami sa video. Okay, no? Si Birhen Maria ko sa na Brad. O si Birhen Maria kay gilabta naman ni Jose, Birhen pa bagyapon. Ang versikulo na siguro nila katong gigamit nila nga wala gyud hilabti ni Jose. Jose Si Maria. si Maria hangtod Tod nga nga nanganak. nanganak Siya nga ni pag Cristo. humang kunog panganak gihilabta na kay niingon man dire. Una-una ra imagination. Nana sa San Mateo 1 kapitulo 25 sa iyon nanay ang gibutang diri nga wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan og Jose. Jesus. Jesus. Ginganlan ni Jose og Jesus. Ah. Okay. So mao na nga ang ilahang konklusyon dinhi nga si Maria dili na kuno virgin. Una mga igsuon ko kining word God nga virgin wala man ni pagsabot usa sa mga komentaryo laom kayo mga komentaryo dito sa mga karaan nga mga komentaryo nga akong nabasa giingon ko dito nakalimot na ko kinsa tong kuan kay tungod sa kadugay ng mga igsuon ko niingon ko dito nga lisod kaayong pamatud-an sayon ra kuno kaayong pamatud-an nato nga si Birhen Maria naburos nga birhen. Virgin yun siya kay na may mabasag yun nga birhen siya ulay na may panagna pod sa Isaiah 7:14 nga ang ulay manamkon. Pero ang pamatud-an kuno nga ang usa ka babaeng manganak o nya magpabiling birhen miing dito giingon nga lisod kuno kaayo nga kining pamatud-an. Okay, gawas po kuno nga dili na mabasa sa Biblia. Grante nga wala siya hilabti og lalaki, pero ang iyang pagkadili na virgin nakuha na ang iyang virginity sa dihang nanganak na siya. Usa ni sa mga bugat nga komentaryo nga ilahang gipasupot. Although na sila katarungan kay siyempre kung una-una na to sa atong tawahanong panguna-una sa bagong pagka-virgin nga nanganak naman na lisod ba ng mga virgin lang gihapon, no? Okay. Pero yes Brad, sige Brad. Brad, sige kung nakay pasupot hatag na ko nimo. Yes Brad, tungod kay ang kanang kong pag-ingon nga sa wala pa o hangtod nga nanganak ang atong mahal nga Birhen kang Kristo, but ibsabot nga human lagi nanganak dili na siya birhen. Kay mahimong nagbuhat na sila sa usa ka buluhaton sa magtiayon. Pero mga igsoon, atong hinumduman nga ang mari siya ta sa pulong hangtod. Matud pa sa lohika, kung ang usa ka pulong hangtod gipasiunhan og negative nga pulong sama sa wala, dili. Ang konklusyon niya na, ang sunod nga mahitabo niya na, nga wala gyud nay misunod niya na nga panghitabo. Nga kanang gihangturan, wala nay lain pang panghitabo nga musunod sa maong gihangturan nga mga panghitabo. Just a simple nga maingon ko, si Petra, wa gito siya anak, hangtod namatay. Napo na sa ikaduhang Samuel. Sa katong si Mikael. Ang igsoon ni Moses.
Ay kadam Samuel kapitulo 6 bersikulo 23 mga igsoon. Nga ang pulong nga hangtod or tell ginapasiunhan og negative nga word nga wala o dili. Ang conclusion mao nga wala gyud nay sunod nga nang hitabo. So mo na pananglitan gingon ron nga si Mikal wala gyud siya anak hangtod sa iyang kamatayon. Kunya bot ipasabot kay wa man siya anak hangtod siyang kamatayon. Pag human siya kamatayon, nanganak na nun siya. We just follow the line of argument sa atong mga kaigsonan. So, muna mga igsoon nga medyo sayop ang atong conclusion kung ingon ni ana mga igsoon. So, kadang pananglitan na sa Genesis kapitulo 2 ba na? Yes, Genesis kapitulo 8 bersikulo 7. Ang uwak nga gipagawas aron sa pagsusi ko ni hubas na ba ang katong baha o flood ang sa panahon ni Noe. Gingon nga ang uwak wala gya mubalik hangtod ni hubas ang tubig. Genesis kapitulo 8 bersikulo 7 mga igsoon. Nga ang uwak wala na gyud mubalik sa sakayan o sa minuntalang sa gibuhat ni Noe nga sakyanan. Wala na mo balik ang uwak, hangtod, mihubas ang tubig. Balikon ako na sa Genesis Kapitulo 8, versikulo 7, mga igsoon. O kanang ilang giingon nga human nanganak na god, so birhin pa dahi gihapon. So, dili na mahitabo. Sakto tong giingon sa atong igsoon ni Brad Boy, nga kung sa tawhano nato nga panghuna-huna, o atong himuon ang usa ka butang sa usa ka tawhanon nga panghitabo, dili na gyud na siya birhen. Pero kini atong masayran nga ang atong Ginoong Kristo lalang sa Espiritu Santo. O kay lalang sa Espiritu Santo mga igsoon, the same Holy Spirit nagpagawas sa atong Ginoong Kristo nga wala maunsaay ang kaputli sa mahal nga birhen. Kung misulod si Kristo sa sabakan sa mahal nga berhen nga wa maunsaay ang iyang kaputli tungod lagi kay lalang sa Espiritu Santo ang maong the same Holy Spirit mao'y nagpagawas kaniya nga wa maunsaay ang kaputli niya. So mao na mga igsoon nga dili ta makaingon nga tungod kay nanganak na ang mahal nga berhen dili na siya berhen. Kanang ilang giingon lagi nga malapsan na gani ang usa ka butang og laing butang maguba na o kaha mapusgay na pananglitan ng usa ka ang usa ka kahoy ron lansangan nimo, so dili na gina nanagi siya dili na siya kompleto, buak na siya o doon na siya inunta o buslot. Pero sa mga butang lagi na nga iya sa kalibutan. Pero naamay bisan kani sa butang sa iya sa kalibutan dili tanan nga kung malapsa na ang usa ka butang mapusgay na ang maong butang. Ang very simple nga atong ikahatag kanang atong suga karon di sa atong istasyonan. Ang bumbilya nalapsan sa kahayag sa susuga o sa kanang bildo nato, kanang sa atong suga sa atong sakyanan. Lapsan ang bildo sa kahayag sa atong sakyanan. Pero wa maunsaay ang bildo. Wa mabuak ang bildo sa dihang nalapsan siya sa kahayag sa suga. So samang paagi mga igsoon, kung kining butang nga gali, di nahimo gani nga dili mapusgay sa mga butang nga iya sa kalibutan, unsa pa maka mga igsoon kun ang butang nga iya sa Dios. Samot na si Santa Maria
attorney, kay miraculous gutong yang pagmahapdos ni Jesus Christ. Yes. Samot na. So mao na mga igsoon ang atong tubag niya na. Mapupos naman ato ang oras. Pero kay wa naman tayo igong panahon mga igsoon. Dinhi Murag lata napupos na. taman kini si Brad Mike. Okay. Silvert. Nikolay. Okay, kini ang inyong igsoon si Brad Boygador. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ug pusbon ko mayong gabi kaninyong tanan hangtod sa sunod Domingo po. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagod sa mata ni gawas ng mata. Wa man magaba ng mata. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten of the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1.